Guys, welcome back sa ato ang mga storya nga daghan kang makatunan. And by the way, sa mga baguhan dahil sa atong channel, daghan ta mga storya nga daghang moral lesson sa kinabuhi atong gina-upload guys. So kani itong storya karon storya kini sa usa ka gulang nga gisalikway guys sa maong village o kanang gitawag og sitio. Kani usa ka sitio guys, grabe ang namuyo nga mga tawo nga puros mga bisyoso, siging kahilayan. Matag adlaw kanunay kagubot ang nahitabo sa maong village o kaning sitio. So karon miadto ning maong gulang nga wala kailhi sa mga tawo didto. Mi babala ang maong gulang, mi warning maong gulang nga pahawa mo dinhi kay adunay dautan nga may tabo nining lugaraha karong adlaw. So ang mga tawo dito guys nga naas mga bisyo kahilayan nangatawa ra sa sulti sa gulang, sa warning sa gulang. So wala nila tagda ang gulang nga nasulti nila, nag-warning nila kapapawaon sila. So motong suroy ang gulang sa matag panimalay, pero daghan kayo mga balay nga wa gyud mutuong nangatawa ra tungod kay ang gulang wala say sinilas, kisi-kisi ang sinina. So misimos lang kay tan-awon sa mga tawo ditong dapita. So instead wala nila tagai og maayong pagtagad ang maong gulang. So karon guys, daghan na kayong balay iyang naadto, wala man gyoy nalinghog sa iyang pagpasidaan. So moto balay-balay ngayo siya og tubig nga mainom. Dunay mga panimalay nga iyang napangayuan og tubig nga mura siya gibuli ba, wala siya tagda. Dunay panimalay nga gipainom siya og tubig pero gibutang diha sa bagol. Kay dili ganahan tong mga balay dito nga mopainom niya diha sa baso kay hugawan sila. Kay misimos lagi tanawon ang maong gulang nga niadto sa maong village. So dili nila kaila. So daghang mga panimalay nga nagbiay, nagbuli atong maong gulang. Dunay usa ra gyud ka balay nga midawat sa maong gulang nga gipasaka tong maong gulang. Ug katong maong panimalay, duha pod ka gulang managtiayon ang nagpuyo. So ang nahitabo guys, gipasaka sa duha ka managtiayon nga gulang katong gulang nga nibisita anang lugaraha nga nagpasidaan. Ipakaon nila, giayon nila og tagad. So miingon tong maong gulang nga salamat sa inyo ha pagtagad, dili na ko magdugay. Unya ampo ra kita sa Ginoo kay adunay mahitabo aning lugaraha. Adunay silot nga ipamtang sa Ginoo ni aning lugaraha. So moto nga nawala ang maong gulang guys, wala na nila ikita. Pag abot og alas 11:49 sa buntag, anang buntag nilinog ang maong dapit guys. Dayon paglinog sa maong dapit kadtong tanan nga panimalay nga giwarningan sa maong gulang, natabunan ang ilang balay, naglandslide atong dapita, natabunan ang katong mga tao dito, mga hayupan, mga balay. Alos tanan dito og walay nakaikyas. And ang katong gulang nga managtiayon, duha ka buk gulang managtiayon sa ilang balay, na landslide gihapon, naapil sa landslide ang ilang balay. Apan ang nakanindot guys kay ang balay sa duha ka managtiayon, wala gyud siya matabuni daw ni bundalos ra paingon sa ubos sa landslide nga wala gyud matabuni. So insert ang duha ka gulang mao'y nasipti, mao'y nasib ang duha ka gulang. Ug katong maong duha ka gulang mao toy nagpasulod sa gulang nga mi-warning sa maong lugar, mao toy nag-abi-abi og nagpakaon adtong maong gulang. So guys, di nilang takutob sa maong simbingay. Actually tinuod kini nga hitabo sa among lugar sa La Libertad. So ako ni siyang gikam-an og video sa Bingay tungod kay ang lesson nga itong makuha nini nga dili nato i-underestimate ang mga tao nga mobisita sa ato ang mga tagsa-tagsa ka panimalay. And especially kung wala ta kaila sa mga tao, dili gyud ta basta-basta nga musulti og pulo nga dili mayo sa mga tao. O dapat ipakita nato ang pag-abi-abi, hilabi na gyud kung dili nato kaila ang mga tao. Kay katong maong gulang gipadala di ito sa Ginoo para pagwarning atong lugaraha
Kay ang mga tao dito, grabe walay pagkabana sa Ginoo, so gisilutan sa Ginoo tong maong lugar. Pero ang mga tao dito, ang naitabo guys, wala nila tagda ang warning sa maong gulang. Instead, nagpadayon sila sa ilang mga binuhatan nga dili maayo. So anang adlaw nahitabo gyud ang warning sa gulang. So kung ila pa tong giabi-abi, ila pa tong giakatar, posible nga masipti sila sama sa duha ka manigtiayon nga maoy mipasaka, maoy mi abi-abi, then nasipti sila, na-appeal man to silang slide ang ilahang balay apan wala sila namatay, wala sila natabuni kay daw sama ra galutaw ang ilang balay paingon sa ubos. Pero halos tanang balay atong giwarningan nga wala manoo ug katong ni painom ras bagol natangabunan hasta ang ilang mga hayupan o sila mismo nangatabunan sila. Ang duha ra gyud ka balay ang nasipti, ang duha ra gyud ka nagtiayon nga nagpuyo sa maong usa ka balay mao na safety guys. So ang moral lesson nga tumakuha nini nga dapat abi-abihon gyud nato ang mga nabuduong diha sa ato ang panimalay. Matud pa sa Hebrews chapter 13 verse 2, ayaw kalimot sa pag-abi-abi sa mga dumuduong diha sa inyong balay, may pipila nga naghimo niya na og wala nila hibalui nga mga anghel diay ang ilang abi-abi. So usa kini ka pasidaan sa atoa, especially kita mga Kristohanon, nagayon diri nga dili gyud ta pwedeng malimot sa pag-abi-abi sa mga dumuduong diha sa atong balay. Kay matud pa may pipila nga naghimo nini, unya wala hibalui nga mga anghel diay ito, mga anghel ito nga gipadala sa Ginoo. So katong maong gulang sambingay, silbi anghel na ito nga gipadala dito sa Ginoo sa maong dapit aron pagpasidaan sa mga tao dito. Kaso lang ang mga tao wala manalinghog sa warning sa maong gulang. Instead ilang gibuli, gikatawan o wala nila akatara, wala nila abi-abiha, wala nila tagda. Then ang nahitabo, ang ending na tabunan ang ilang balay na landslide o halos tanang mga tao dito nangamatay. Pero tanawa tong balay sa duha ka managtiayon nga ni abi-abi sa maong gulang. So wala sila na tabuni, na safety o naluwas ang ilang kinabuhi. So ang lesson nga tumakuha nini nga dili gyud ta pasagad o buli sa mga tao, kay labi na gyud sa mga tao nga wala takaila, no? Dapat magpakita gyud ta og pag-abi-abi sa mga dumuduong, labi na kung dunay mo bisita sa atong panimalay. O kay kung magpasagad ta og sulti ni ana, muna hinungdan sama atong mga tao dito sa maong bilis nga giwarningan sa maong gulang apan wala nila patalinghugi, gikataw-an nila, so ang nahitabo nangamatay hinuon sila. Okay? So guys, dili ka pasagaran ang mga tao nga dili ta basta-basta nga mapasagad og sulti sa mga tao, labi na kung wala ta kailaan ang mao nga tao. Kay what if anghel na gipadala sa Ginoo unya atong panamastamasan og sulti, kita hinuon ang mag-antos sa resulta sa ato ang gipamulong adto sa maong tao. So guys, kini maong sambingay nagpahinumdum kanato nga dili nato kinaiyahon ang pagsulti og dili maayo sa atong isig ka tawo. Hinuon atong ipakita ang nindot nga kinaiya og pag-akatar labi na gyud sa mga tawo bisan dili nato kaila. So guys, dinhi lang ta kutob sa atong sambingay ug puli nga nakatag kita og dugang mga lesson sa kinabuhi. And kung unsa imong ikasulti ani nga sambingay guys, paki-comment lang sa atong comment section. And kung bag-o pa kani nga channel, be sure guys nga naka-subscribe ka para updated ka sa daghan pa natong mga storya nga daghang mga moral lesson sa kinabuhi. So guys, dinhi lang ta kutob, kita-kita lang ta sa atong sunod na pon nga mga storya. Glory to God, iya ang tanang mga pasidungog ug pagpasalamat. God bless.